Joke, joke, joke! Imong mama bakang! What's up, style? That's J-O-M-A-E. Huge shout out sa J-Pro. Unsay sumpay? J-Pro Original, take two. What's up, guys? It's John Style. That's J-O-M-A-E. Huge shout out sa J-Pro Originals. No regrets, just love. Stop playing with them. Yo, what's up mga boss? It's your boy, this is Jopel J of J4 Films. Once again, karong adlaw is mukuig mi sa akong amigo nga moadto mig syudad kay para magbuhat mi sa ilang dance video. Og kaoba namo si Belinda. So kada si Belinda is one of a YouTube content creator, Jumi Hospital. So siya si Jumi Hospital. Kung gusto mo mga good vibes nga video, pwede rin mo maadto siyang YouTube channel. O i-search lang ang Jumi Hospital. So sila ang katong lingaw kayo naka good vibes kay nga video nga BG serye katong nauso nga Imong Mama. Imong mama Orfish! Imong mama Walkers! Imong Mama Gangster. So lingaw kay ilang mga video, daghan pa kay siya mga lingaw nga video nga to. So guys, ready naman ko sa mga equipments akong para sa dance video na maunya sa amoy buhat nga dance video. Tara. So guys, nami karon sa Grand Mall, naghulat mi sa among gipa-book nga Grab. Asa? 2 3 Aray. Hey, what's up? Hi. Hey, what's up? Churba na mi. So bago namin nakasakay. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. Natural mo hangat kay imong giku Andre. Dira na boss. Asa? Namun. Stilford. Ara dito. Churba. Bag-o lang mi naabot dire sa Churbanes. Singan? Churbanes. Panes. So ato mig B9 guys studio. At kami Meet sa namo B9. si Churbanes. So surprise kay na doon may kamit karon kisa kay kamit na to no. Asa ta agi? Adi kasin. Dira. Mata pa na ng UT massage. Okay, thank you. Sige, salamat. Ka ng tiwi day. Sige, salamat please. Ano Churbanes dire? Na, bago ra gid mi naabot diri. Kay gidagat nako. Practice pa muna. Hello. Hi. Junfel. Stress kay ko. Ilan ko sa Ayala and then like itong tubig and taas hangin niya. So di mag-taxi na lang ako pagpadon dire and then feeling na ako itaas lang kayo. So nag-motor ko, yung kasi had a gallery and then ang ending, di ko hilig og motor so like medyo na ko fear sa mga inana so ako lang i-push kay para makaabot on time. Then sa galleria ko niya gidala.
Ano marag kunsa ni kuya? Siya ngamin ako galeri. Galleria di ay. Galleria Yo! Kaya na karon si... What's up guys, it's John Mestel, that's G-O-M-I-E. Subscribe to my channel, like and subscribe. No regrets, just love. Okay, so karon pa Jimmy nagkita sa idol po na ako sa YouTube. So magalugalan kay ang imong mama. Mama, tigbuslot Skyflix. Yeah, mag-start na sila. Mag-unsa mo karon? Magbuhat og porn. Joke! Charot lang. Sige, sir, di na sin! Hubo na sin! Hubo na! Okay. Okay, mag-start na sila og practice. Warm up sa din sila. Practice na mo sleeping niya. Kaya ra? Sa naman. Alright, pasintane. Sinatay. Buhang atik kami. Left and right. Alright. Pasok mo lang. Supa. So, ay. Sinatay. Uwak nga. Sinatay. Alright ka. Tayo ka. Piso. Sinatay mo. Left. Right. Left. Open. Sinatay. Kana sexy. Sexy chume. Right. Left, right, and left, open, and buy you a drink. Alright. Left, open. Yes. Drink. Basta to, paspasan kay. Para dali magawsan. Paspasan daw para dali mag-usap. Pero kailangan dyan na siya kay Kapoy. Apig ingat chume yun. Kabalaan. Alright, na. From pretty ba? Labay. Baca. Okay. Andad mo gud paspasan permi. Ala, paspasan. Ini mau pas juta guys. Paspasan. Pilih gue pas. Pilih gue pas. Ada. Kumusta ng practice? Yung pakisem. Laban na. Laban lang. Dah. Magnay ko lang ang Sample sa pick up lines, Vic. Sige, pick up lines. August ka ba? Bakit? Ang gusto kita. Katingog! Apa dia? What's your idea daw? Uy, palamig pag ko diri. Ako lang sige palami sa kong buwan. Wow. Sige. Pick up Kotse lines. ka ba? Balik. 1, 2, 3, action! Kotse ka ba? Bakit? Kasi ang English ng kotse ay car. Sabi na kumingan siya, alam mo mga kasakyan.
Kasi nagigwag ba siya? Siya gusto makiguwag. Dapat kung naay problema, sulbaron dili kay buwagan diretso. Di ba? Na, siya may ning kuan, ning biya. Ano ni biya? Ano ni biya? Anad ka mami. Ano? Or ikaw ang biya usually. Ikaw biya ano yun. What if karon nanajoy din na mamiya kay hindi na sa imo. Nako ni something anong di katutok. Lagi. Ayan, di katutok. Di katutok. Fun fact, nagsugod ko YouTube year 2013, 14, something like that. And then, it took me 2 years para mag 14,000 ka-like sa Facebook. And then, February of 2015, kay na-heartbroken ko sa isa ka tao sa Iligan. Kaya siya. So, nag-create ko 8 signs of pakampun sa ex. Wala ko kay Paulo nga mo grow big siya. So, from 14,000, in 1 week, na mo siyang 30,000 akong page. Then, after that, nag-imo mama. And in 1 month, from 30,000 to 100,000. Then 200,000 diretso, 300,000. Crazy kay ang life. Because oh, expect normal naman mga content creator. And then kalit lang inana ang kailan ng mga tao sa imuha. So, lesson adto is kailangan ka masakitan. Ay, akong sikat. Yeah. Kinsa gid nas Belinda. Uy, Junalo! Unsa man Belinda? Nakoy tulo ka joke. Unsa man? Joke! Si Belinda is, wala, birthday to sa kumanghod, so nag-decide nga mag-create og imong mama. Giawat na mo siya sa White Chicks nga Yo Mama. Pero ang ilaha mo is Yo Mama dumb, Yo Mama is so dumb, she arranged M&M's in alphabetical order. Bati siya kung ibisaya. So nagunan ako, unsa may funny nga bisaya? Hala, imong mama tig buslot skyflakes. Funny kayo ba? Imong mama tig lihok sa camera sa bihaw sa imong mama sex mom. And so naman ko, okay, kailangan ta mag-wig ani para sa birthday ni Junalo. And then ako ngalan is Belinda. Ikuha na ko siya sa Manupo. Ako Belinda, ako legal wife. So si Abing nag-decide siya kumanghon, nag-decide siya unsa do iya ha, nalibang siya. Pagawas siya sa CR, hindi ko siya kabaw nung unsay ako, Junalo. Dinali ko kasi Junalo best friend sa kong ate. Katawanan daw nga pangalan. Sabi ko, okay, funny kay siya, ako Belinda, ikaw Junalo, BJ. Ganahan medyo tayo, BJ. BJ Sere, buko juice. Naasa ko dila pero di na ako malitok. Di abi na ko si Belinda is ngalan sa imong mama jud dili. Pero pareha rin yung mama ni Junalo. Kaaway sa imong mama, pareha din mama. Okay. Kapoy kay ko kay paspas kay si Vincent. Paspas gid. Naghangak magkait sa nada. Grabe ka paspas, sinayisan. Para sweet ba? Come on. So, Ako itong ginahinay. Kapoy paspas. bago lamin na human sa among video shoot sa ilang dance video. Bitaw, idol kasi Jones Idol kay mo sayo, idol kay mo sayo. Idol kay mo sayo kay dali kay catch up. Samo tagpaspasan. Siya mo dulo. Samo tagpaspasan. Sa buta paspasan. Grabe. Padaw na may manguli. Sige, bye-bye. What's up guys, it's John Mestel, that's JOMAE. Like and subscribe sa iyang channel, youtube.com/junpelgiling. What's up mga boss? So I'm back and nahuman na gid na mo og buhat ang ilahang dance video. So karon is mag-shoutout na sad ko sa mga gusto magpa-shoutout. So guys, dara. Shoutout diay kay Jean Saibel Amba, Miko Gorgonio, Jan Avila, kay Seren Valdez, Kyle Bacasmas, Jandril Albasin Bunyil, Laika de la Peña, og si Tenes Gabisan. So mga na to mga boss, daghang kay salamat sa mga nag-comment o nag-share sa akong previous nga vlog. Ikaw, kung wala pa ka nakasubscribe sa akong YouTube channel, i-visit na ang Junpel Hilig. And don't forget to click the subscribe button o ang notification bell sa kilid, i-click sad. So daghang kay salamat boss sa pagsuporta sa akong YouTube vlog o sa mga nagsubaybay. Mga boss, goodbye and God bless. What's up, Woo!